pagka-fresh o pagkagwapa na lang jud ang bataan. Mga kakiki! This video mga kakiki, so naanapot tay pagwapahan diri ang mga kakiki, no? So karon mo na ni amo ang vlog. Hello mga kakiki! So ming biyahe na po ang inyong makeup artist ng Tagum City mga kakiki. Kay na po mi pagwapahan mga kakiki. So for today's video kay nagbiyahe na mi ani kay lami kayong panahon og naabot na mi diri sa All City Hall of Tagum. So lami kayong panahon guys tan-awa ra gud. Bahalag taligsik guys laban lagi hapon og nakakita bikiki nga bet kaayo o to ara slow motion be. Tanawa pak screenshot kung kinsa na kailangan na guys paki-mention ko na sa comment section og naabot na mi diri sa ang venue guys og tanawa naglakaw-lakaw ang buang. Amen. Partner gaka diri siya nag-work. So mo na guys dari mi mag-makeup og nag-prepare na ko diri sa ako mga pangpagwapa mga kakiki. Og mao na ni siya mga kakiki ang akong makeup mga kakiki. So nakuyawan ko siya nakakulbaan madyo siya sa kuwaoy. Mura madyo siya hadlock mura nakita gwapa sa kalibutan. So kana mga kakiki nagsugod na jud siya og magic mga kakiki. So morena girl na siya no. So nagdali-dali na jud ko ani mga kakiki kay na late jud sila sa mong sabot mga kakiki kay alas 10 jud ang ilahang graduation pictorial mga kakiki. So gwapa na kaayo no. So mo na yang before tan-awa ra gud mga kakiki daw bi kaming transfer ba jud siya. Pak! Tan-awa pagkagwapa na lang jud. I mean transform jud siya maayo no. Minsan mot jud siya og kagwapa mga kakiki. O comment down below kung unsa inyo mga ma-react ani guys. So tan-awa lang gwapa jud kaayo siya. Minsan mot siya pagkagwapa kay tungod sa ato ang magical touch. Og busa kung gusto mo magpabok sa ko ang pa-makeup, i-PM dayon ko diretso para mabok